Gimarkahan na karon ang daplin sa kalsada kung asa mamahimo makapark ang mga sakyanan kung diin kolektahan og parking fee nga magsugod karong Enero tuig 2020. Gipahimangno na usab ang mga bicycle rack nga ipahimutang gyapon sa mga kalsada. Aniya ang report. Pito ka mga area sa Dakbayan sa Davao ang giilang nga dunay bayad batag mo park nga sakyanan, motorsiklo, bisikleta sugod Enero 2, 2020. Sa atong pag-trim down is pito ang atong implement by January. Ang implement nato is kining San Pedro, Ilos Street, Pilayo, Inigo, Villabrene, Monteverde ug Duterte. Sa karon makita na nga gimarkahan na ang mga parking area sa downtown alang sa four-wheel vehicle ug motorcycle. Samtang ginawelding na usab karon ang mga bike rack nga ipahimutang. Adunay bayad sa unang 2 ka oras ug dugang bayad sa succeeding hours. First 2 hours ani karon nga bago is 20 pesos ang first 2 hours. Then per succeeding hour or a fraction of hour is mag-additional of 10 pesos. Ang bayro nun sa bike is 2 pesos. 2 pesos, succeeding, nagyan po succeeding 1 hour, 1 piso per hour. So 2 pesos, ang atong motorcycle is 5 pesos. Then 2 pesos ang succeeding hour. 80 ka personahe ang gihire nga magbantay kinsa gitakdang bansayon aron usab malikayan nga gamiton sa mga personahe ang bayad sa pagpangurakot. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.